Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoong Dios ang akong salabutan, ug wala ako musupil o mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mohampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal og nangluwa kanako. Wala ako maunsa kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Gitaon ko ang akong nawong sama sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayod ako maulawan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Si Kristo Jesus, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod, ug nahimong usa ka ulipon, natawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug yatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, "Unsa may inyong iganti kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus?" Miihap sila og katluan ka salapi nga sensilyo ug gihatag kini kaniya. Sukad ni adtong adlawa, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, "Asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo?" Si Jesus miingon kanila, "Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya, ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay." Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako." Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, "Ginoo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan, maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tawo mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tawo. Maayo palang untag wala siya matawo." Si Judas, ang traidor, miingon, "Magtutudlo ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Gisulti nimo." Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya, "Dawata ninyo kini ug kan-a, kini mao ang akong lawas." Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. "Inom kamong tanan niini," siya miingon. "Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong Amahan."
Unya nag-awit silag usa ka alawiton sa pagdayeg sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus sa mga tinun-an, niining gabiuna kamong tanan managan ug mamiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro miingon kang Jesus, dili gayud ako mubiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan. Si Jesus miingon kang Pedro, hinumdumi kini, sa dili pagani mo tuktugaok ang manok karong gabii, katulo ka moingon nga wala mo ako hiilhi. Si Pedro mitubag, dili ko gayud ikaw ilimod bisan pagpatyon ako uban kanimo. Ug ang tanang tinun-an misulti usab sa ingon. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, kuyog sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang moadto ako didto ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo. Ug mibati siya dakong kaguols ug kahingawa. Unya miingon siya kanila, hilabihan ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon, amahan ko, kun mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kundili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan niya sila nga nangatulog. Busa giingnan niya si Pedro, nganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Ug mibiya si Jesus pag-usab ug nagampo. Amahan ko, kun imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Human niini, mibalik siya pag-usab ug naabtan niya ang mga tinun-an nga nangatulog gihapon kay katulogon man kaayo sila. Mibiya na usab si Jesus kanila ug nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinun-an ug miingon, nangatulog ba gihapon kamo ug namahulay? Miabot na ang oras nga ang anak sa tawo itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo kay manglakaw na kita. Tan-awa, ania na ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an, uban ang daghang tawo nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga namunuan sa mga Hudyo. Ang traidor naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tawo nga akong hagkan, mao ang inyong gipangita, dakpa siya. Unya miduol dayon si Judas kang Jesus ug miingon, magtutudlo ang kalinaw maguban kanimo. Ug gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag, higala buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya usa ni adtong kauban ni Jesus, miibot sa iyang espada ug gitigbas ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa sa iyang dalunggan. Unya miingon si Jesus kaniya, iuli sa sakuban ang imong espada kay ang magamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan ug ipadala dayon niya kanako ang kapin sa napulog duha ka panon sa mga anghel. Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon nga kinahanglan mahitabo kini. Unya miingon si Jesus sa mga tawo, tulisan ba ako nga nagdala pa man gayud mog mga espada ug puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako didto sa templo, apan wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tawo nga nagdakop kaniya
ngadto sa balay ni Caiphas, ang pangulong pari, diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pangulo sa mga Hudyo. Misunod si Pedro hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaloan niya unsay sangputan ni ining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y nakitang sayop, bisag daghan na ang miadto ug nagsugilon ug mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan may duha ka tawo nga miduol ug miingon, "Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako pagguba sa templo sa Dios ug pagpatindog niini sa 3 ka adlaw." Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Jesus, "Wala ka ba'y katubag ni ining sumbong batok kanimo?" Apan wala mutubag si Jesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya, "Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw, sultihi kami kung ikaw mauba ang Mesiyas, ang anak sa Dios." Si Jesus mitubag kaniya, "Gisulti nimo, apan sultihan ko kamong tanan, sukad karon makita ninyo ang anak sa tawo nga naglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan, ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit." Sa pagkabati niya niini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon, "Dakong pasipala, wala na kita magkinahanglan pagdugang nga saksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong hunahuna?" Ug sila mitubag, "Sad-an siya og kinahanglang patyon." Unya gilud-an nila ang iyang nawong ug gibunalan nila siya. Kadtong misagpa kaniya miingon, "Tag-ana Mesiyas kung kinsay nagsagpa nimo." Si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan, sa diha nga usa sa mga sulugoong babayi sa pangulong pari miduol kaniya og miingon, "Ikaw kauban kausab ni Jesus nga taga Galilea." Apan sa atubangan nilang tanan gilimod ni Pedro nga nag-ingon, "Wala ako masayod sa imong gipanulti." Ug migula siya sa ganghaan. Unya may laing sulugoong babayi nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tawo didto, "Kining tawhana kauban ni Jesus nga taga Nazaret." Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro, "Ipanumpa ko nga wala ako makaila ni anang tawhana." Wala madugay ang mga tawo nga nagbarog didto miduol kang Pedro ug miingon, "Sigurado gayod nga usa ka usab sa mga kauban ni Jesus, mailhan kaayo sa imong sinultihan." Unya nanumpa si Pedro, "Silutan paunta ako sa Dios kung namakak ako, wala ako makaila ni anang tawhana." Unya mituktugaok dayon ang usa ka manok ug nahinumdom si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, "Sa dili pa mo tuktugaok ang manok, katulo mo na ako ilimod." Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang kaguol. Sayo sa buntag, ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga namunuan sa mga Hudyo nagplano sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siya ug gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas, ang traidor, nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya o giuli niya ang katloan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudyo. Mingon siya kanila, "Nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala." Sila mitubag kaniya, "Unsa may labot namo ni ana, imo na kanang tulubagon." Unya gipanglabay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila, "Salapi kini nga bayad sa kinabuhi ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa panudlanan sa templo." Tapos nila kauyuni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma sa namumuhat og kulon aron himuon kini nga lumnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon.
Busa natuman ang giingon ni Propeta Jeremias, gikuha nila ang katloan kasalapi, ang kantidad nga giuyunan sa mga tawo sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya. Gigamit nila kini aron pagpalit sa uma sa namumuhat og kolon, sumala sa gisugo sa Ginoo kanako. Si Jesus nagtindog atubangan sa Romanhong gobernador o gipangutana siya sa gobernador, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo?" Si Jesus mitubag, "Gisulti nimo." Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudyo. Busa miingon si Pilato kaniya, "Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo?" Apan wala mutubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag kasaulugan sa pagsaylo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tawo. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tawo, nangutana si Pilato kanila, "Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas?" Nangutana si Pilato niini kay nasayod man siya nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, "Ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala, kay nasamok ako pag-ayo tungod sa akong damgo may tungod kaniya." Gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudyo ang mga tawo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Unya nangutana pag-usab ang gobernador kanila, "Kinsa man niining duha ang inyong gusto nga akong buhian?" Sila mitubag, "Si Barabas." Si Pilato nangutana kanila, "Unya, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas?" Silang tanan nanubag, "Ilansang sa krus." "Unsa may iyang sala?" nangutana si Pilato. Apan sa makusog nga tingog naninggit sila, ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug malagmit mahitabo ang dakong kagubot, mikuha siyag tubig ug nanghunaw atubangan sa mga tawo ug miingon, "Wala ako'y labot sa dugo ni ining tawhana, inyo kining gusto." Unya ang tanang mga tawo nanubag kaniya, "Kami ug ang among mga anak maoy dat-ugi sa silot sa iyang dugo." Unya gibuhian ni Pilato si Barabas, apan gipalatos niya si Jesus ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila si Jesus sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo silag korona gikan sa sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo. Gipakuptan nila sa iyang tuong kamot ang usa ka bugang. Nangluhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, "Mabuhi ang hari sa mga Hudyo." Unya gilud-an nila siya ug gikuha nila ang lipak ug gibunal sa iyang ulo. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihukasan nila siya sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti, unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya miabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa kalabera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom iniini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Tapos nang lingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudyo.
Unya tupad kang Hesus, gilansang nila sa laing duha ka krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nang labay nagpanglingo ug gibiay-biay nila si Hesus. Ikaw ba kadtong moguba sa templo ug motukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon ug kanaog sa krus. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga namunuan sa mga Hudyo. Sila miingon, giluwas niya ang uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Kung tinuod nga siya ang hari sa Israel, kinahanglang manaog siya sa krus karon dayon aron motuo kita kaniya. Misalig siya nga ubanan siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Tan-awon kuno nato kung luwason ba siya sa Dios karon. Ug bisan ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok, mitabon sa tibuok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3 sa hapon, mituaw si Jesus, Eli, Eli, lama sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ubang mga tawo nga nagbarog didto nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha-diha usa kanila ang midagan aron pagkuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Hesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, ayaw una, tan-aw nato kung moanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. Unya si Jesus misinggit pag-usab ug namatay. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta ug nangapikas ang mga bato. Ang mga lumnganan nangaabli ug daghan sa nangamatay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw ug nanggula sa ilang lumnganan. Miadto sila sa balaang syudad human mabanhaw si Jesus ug didto nakit-an sila sa daghang mga tawo. Sa diha nga ang opisyal ug ang iyang mga sundalo nga nagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nangahadlok sila pag-ayo ug miingon, siya gayod ang anak sa Dios. Sa dili layo kaayo, didto'y daghang babayi nga nagtan-aw. Nag-alagad sila kang Jesus ug mikuyog kaniya gikan sa Galilea. Uban kanila mao si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkangit-ngit na, miabot si Jose nga taga Arimatea. Adunahan siya ug usa-usab ka sumusunod ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug ipangayo niya ang lawas ni Jesus. Ug mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Gipahimutang niya kini sa iyang kaugalingong lumnganan nga bag-o pa lamang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lumnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lumnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlawng ipapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nakikita kang Pilato. Miingon sila, Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pa kadtong bakakon. Miingon siya, mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw. Busa pabantayi pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw aron dili makawat sa iyang mga tinun-an ang iyang lawas ug manugilon nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimo unyang mas dautan kaysa unang bakak. Busa miingon si Pilato kanila, pagdala kamo gwardiya ug gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. Busa nang lakaw sila ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gipalig-unan ang sira sa lubong ug gipagwardyahan.